Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Verdugo. This is my office, Rian. Feel like home, huh? Lingkod. Very nice officer. Very unique. Murag niya ka sa sud sa international plane ug murag pudog niya ka sa usa ka luxury ship. Oh, Really, sir? sir. Nalimod na ka? I'm sorry. Robert. Kaloy sa Ginoo, usan niya sa kong mga damgong na nahuman. And whatever you want from this office, foods, drinks, or any beverages, if you want to watch movies or anything, mahimo nini. Congratulations. Robert. Thank you. Anything? Just say it, and you will have it. Thanks. But What? murag tunay ko ang sir. I mean, Robert. Ikaw gid ha? Sige na kalimot. Bito, sa may nakuwang din ha? It's Unsa? a woman. I mean, a beautiful woman nga makahimo ning dapita nga perfect. Bitaw, sir? Robert? Oh. Robert? I'm sorry. Sorry. Nalain ka ba sa akong gisulti? Usbon ako. I'm so sorry. It's okay. It's okay, Rian. It's okay. Yes? Okay, okay. Yes, Ellen. Si Elaine? Hatagan ko kamugiyan nga magkasulti pa ko sama. Ambot pa? Ambot ko nga nung interesado gid kong makisulti ni mo, Elaine. Mao ba, Miss Estrada? Ingon masab ko. Kaya nakita na ko nga sincero ka sa imong tinguha nga pagtabang na ko. Salamat. Pero dili lang kay ako ning katungdanan. Gawas nga gusto kong mutabang nimo. Challenge sad na ako ning kasuha sa pagkawa sa imo hinigog mga si Jan. Sa laing bahin, may pakisayran sab ko nimo. May pipila ko ka mga pangutana nimo bahin ni Jan ug bahin ni Robert. Bahin ninyong tulo. Unsa man na? Unsa mo kasuot si Robert? Unsibot mong ipasabot ah. Nagduda ka ni Robert? Mao ba? Igo ka lang mitutok na ko. Og, sabto nun kayong imong tinanawan. Husto ba ko sa akong gisulti? May pagduda ka ni Robert? Maingon tang ingon ana. Pero Pero unsa? mahimong masayop ko. Bahin sa iyang personalidad, Elaine. Klaro ha. Unsay buot mong ipasabot? Lalaki siya.
Pero, ambot kun, Diretso ako noong sipot mong isulti. Maayo kay wa pa mo balik si Robert. wa siya makagusto nimo? Unsa? Wa kay namatikdan nga ingon ana? Ni may nasabtan nga may gitago siyang gusto o pagbati diha nimo? Nganong nakapangutana ka gud ana? Tubagalan ko. Elaine? I'm sorry. Imposible na. Di ka makaingon anang imposible. Lalaki si Robert. Nahibaw ka, anak. Oh, tingali. Mahimong imposible kung sama ni mo siya pagbati. You mean, nga bayot si Robert? Excuse me, can I come in? Si Robert? Kalimting atong ipanagsultihan. Elaine? Rian? Nganong dili, Robert? Come in, sir, ay. O sabi ko nadunggan? Kaganina? Ha? Nadunggan? Nadunggan nga unsa? Bitaw, Robert. Nag-sir si Rian mo. Yes, nalimot ka ng sab, Rian, ha? I'm very sorry, Robert. Kano sa pamagamaanat pagtawag na ko, Robert, ha, Rian? Kuan, maana na tingali ko sa ngadto-ngadto ni ana, Robert. Okay. Well, Nganong nanangit ka pa man kanina nga musud ka, Robert. This is your office. Unya, manangit ka pa kinamo. Bitaw. it's a part of respect, Rian, Elaine. Basin doon na mo gipansultihan, unya, di ko ang ayan nga makabati. Dali ba? May gipanagsultihan kuno nga dili si angay nga makabati. Mao ba, Robert? But, di singon niya na. Nga, I mean, who knows? Nagkahisgot mo sa mga personal things for ladies like you. Dali ba? Absolutely, you're right, Robert. Very personal. Di ba, Rian? Yes, Elaine. But anyway, that's none of my business. What about taking our meals? They're ready. Shall we? May gani kay misugot siya after meals nga magtaksi na lang ta. Gusto ra ba gyud unta niya nga ihatod ta sa tagsa-tagsa ka Pinoy-anan? Bitaw, ingon anak man gina siya ka manggiuna-unaon, Rian. Wa to siya magduda na to? Sa atong paghisgot niya? Dili siya ingon anak nga pagkatao. Oh, mao ba? Pero mura man gud og ang butang kong ipasabot pa nga. Nakaila ko niya, Rian. O kung bahin atong imong giingon, he's very sincere siyang pagtabang nako para ni Chan. So, ang iya kay pagtabang ra gyud nimo tungod sa dili hitop nga nilang kasuod ni Chan? You're right. Okay. Pero Yes? I'm sorry. But I just want to make my questions straight. And that's it. Unsa man? Di gyud siya payot? Di gyud siya bayot? Elaine? I don't know. I really don't know.
ni ang mga pictures na itong tiyan nga hinigugma ni Elaine. Gwapo siya. And I'm sure nga sa tanan nga makakita niya, makadahigyot siyang physical appearance. Nadungakan man hinon ang akong kalibog sa gitubag ni Elaine ako sa among pagpanakay taxi. I'm sorry, but I just want to make my question straight. And that's it. Unsa man? Di gid siya bayot? Elaine? I don't know. I really don't know. Asa man pangitaan ni si Chan? Ug nganong nawa siya? Taod-taod naman yun yung nawa ning tawhanang ni as newspaper. Syaro. Dako na kay reward sa makakitaan ng tawhana. Porbida. Ang tudron, wag yapoy resulta. Ha! Bihasad. Baya no? Hastilanag unsay swerte kag basik ako'y swertehon ane. No, mamilyonaryo ko gahat. Kaangayan ka na kong madato, no? Unya magpaso-paso ko. Tawgon unya ako sa akong mga maid nga magbrar, magpante. Unya ako, tawgon ako nila nyo, Don Jumbo! Don Jumbo! Pero yun na, murag lain man di ay paminahon. Don Jumbo. Uy, murag taglukton sa kamaisa na ni o sa kasagingan bang dako. Don Jumbo? Jumbo na lang. Uy, why Don? Dili lang di ay Don ang inyong maayong itawag di ay na ako kung madato ko. Mas maayo pa siguro tawgon ko ninyo. Nyor Jumbo. Nyor! Mas maayo pa Nyor! Uy! Asa naman sa kabrandi, ha? Huwag ko mahibaw. Nasagaan ng imong lakang waka mahibaw. Nyarba di, tabarang ka matawagan taon kay wakay cellphone. Ador ko. Kadiyot, wait siya. Usa ba na? Randy, tanawa rin ng newspaper. Tanawa din, no? Tanawa. Huwag mo na mabayan ng pulis nga nakaanhiyo sa kagayon. Nga, oo siya. Masabay, ang pulis nga babae nga nakani. Oy. Di ba mao na siya? Upo bitaw, ang kinintaas, oh. Oy, tanawa ba? Igmatan mo, Bransoy. Lupi kay ko mo na. Mas igmat ga kung gwapa na iskutan. Wa ko makamatikod nga mauban din yung pulisa. Si Rian Ramos ba di ay? Rian Estrada di ay. Ni amago din he. Yan sa ubos, oh. Porbida. Wapagod, oy. Oh. Sige, Jumbo. Wait. Kadiyot sa. Tima na isa ng picture, oh. Tanawa. Ni adin sa picture, tanawa. Basa, tima ni nito na. John Milgar. Tanawa. Dako kay reward. Dako kay premyo makakita na niya. Basta makita ni mo. Ingna ko, ha? Kay bahin natin ka. Tunga, tabay! Sops! Haka ni Brandy, eh. Mika, driyot lang ko. Petso malag panira. Hapit ko, pits pultahan. Brandy sa doy. Pero, asa makato siya? Kadiyot. Brands! Oy! Asa kay? Ano nuta na mo? Lakaw naman to. Ako naman lang usa din eh. Pero, kining pictures police. Gimingaw yung ko ni polisa na. Hindi ang picture, oh.
hagkan. Lips to lips, good. Ipaduol kining newspaper nga yung picture. Nga nga. Nya gipagawas o gamay iyang dila. Be, supsuyopon ko niyang dila, be. Karon, ikaw naman lang. Wa na'y disturbance. Birradyo mo. Oo. Si Berdugo kini. Niyanas kong nauna ang iyang panakoy. Hipi sa pulis. Imong tao. Apan miyo na sa pagpanakop sa transaksyon sa cocaine. O gipatoong fake ang tanang nakuha. Kay iya kining giilistan. O, patyon ko siya. Mamatay siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!